Natod pa may gabiin yung tanan diha, aslan ko unsa jud atong makuha kun wa jud tay palta sa Via Cruces every Friday si Mando ni sa Talisay. Kanang Way of the Cross for the friend. Kanang Way of the Cross ato man ang tuluman ng matagtuig kanang padung ang sud sa Quaresma Sisterule mo na ang usa sa mga makuha nato na usa na ka kining debosyon nato ngatong kining debosyon mga kaigsunan suma sa dagkong libro sa tibuok kalibutan is a religious worship, one or more prayers, deep affection o devotional. So muna nga ang ato ng debosyon, yung bunga sa debosyon nga kining mausab ta mahimo tang matarong kay magunsa man ang sa tong linatim din mo sire via cruces via cruces mga anak kung wa ta mausab sad. So muna ang tumong og tuyo niya na nga mamalandong ta nga ang Ginoo nagantos usab nga para sa tong kasaypanan. So muna ang debosyon, bunga sa debosyon mahimo tang matarong.